So mga igsuon, ang atong unang pagbasa nagtug-an nato ang Ginoo nga grabe gid kayo ang iyang pagpangga nato. Di gid ta niya kalimtan. Gasigi gid siyag plano unsay makaayo nato. Niya unsay atong kasakit, iya gyung himuag solusyon nga mahimong kalipay. Nya naa kuno'y moingon, "Gikalimtan na mis Ginoo kay porti na namong pagantos." Nya iya dayong gitubag, "Malimot ba ang inahan sa iyang masuso nga anak?" Kamo niagi man mo pagkainahan, kadaghanan ninyo, malimot mo sa inyong anak nga kanang gatutoy pa ninyo? Magsige jud kag huna-huna ana. Di ba? Pero matod pa sa Ginoo, pinaagi ni Propeta Isaías sa unang pagbasa, mas malimot pa ang inahan sa iyang anak nga masuso kaysa Ginoo nga malimot nato. Nindota, no? Kamo ron, tan-aw ninyo sa inyong kinabuhi. Gikalimtan mo sa Ginoo o gipangga sa Ginoo? Nya nganong gatap-tap mo sa inyong nawong? Kinsa may gasugo ninyo ana? Ang Ginoo? Nay usahay nga kita mismo ba dili mo bati nga gipangga tas Ginoo, mo nang magpangita tag pagpangga gikan sa atong isig katawo. Unya mahiubos dayon ta, mangluod dayon ta kung dili ta panggaon. Aw na, sugod karon ayaw na mo pangitag pagpangga nga gikan sa tao. Ngano man gipangga na gud tas Ginoo, hilabwan pa ng pagpangga sa Ginoo. Nya kita maglagot dayon, ang asawa basta mangabit ganing bana, masuko dayon, ang bana sad mangabit ganing asawa, halalagot dayon, buwag dayon. Anong inana man ka? Nasay uban, magsigig ampo para siyang isig katawo, may ratag makanser ka, may ratag mabangga ka. Kanang gitawag na tubag panunglo ba? Kay ngano man, gisakitan kay kunimong bunganga ka. Unya kung mahitabo gyud, ang mirisi, da, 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 gigabaan gyud, gigabaan. Nganang balipay tag mura sila gabaan? Ang Ginoo nagpangga sad anang imong gitunglo. Wa sad na kalimtis Ginoo kanang imong gitunglo. Kanang imong gisigihan ron og yubit, gisigihan nimog sa likway, imong gibiay-biay, wa na biay-biayas Ginoo, gipangga sad na niya samas iyang pagpangga sad nimo og nako. Pulos ta gipangga sa Ginoo. Matod pa sa mga philosophers, great philosophers, nga mga Christian philosophers nga niila nga naay Ginoo, niingon sila, kung ang Ginoo mubiya lang natog 3 ka segundos, 3 ka segundos ha, patay na tang tanan. At di mong tuog? Sinan gana? Og mubiya lang kuno natong Ginoo og 3 ka segundos, kanang mubiya siya ba? Patay tang tanan. Nga naman, kinsay gakupot sa yuta para dili malusno? Kinsay gapugong sa kalibutan para dili mo explode? Ang Ginoo. Kinsay gapugong o gapalihok sa atong dugo nga di manggawas sa atong lawas, nga magsige ra gyud circulate diri sa atong ugat? Ang Ginoo. Kinsay gahatag aning hangin og nagpaginhawa nato? Ang Ginoo. Everything that we need in order to live comes from God. Unyag iya nang pahunongon og 3 seconds, lusno ang kalibutan. Lusno ning kaning tubig mukalit ning so diri in 3 seconds nga malusno ang kalibutan, kinsa may mabuhi? In 3 seconds nga mubuto ang kalibutan kay wa nay nagkupot ani, wa nay nagpugong. Mura ba kanang bomba, kanang hand grenade. Inigbuto ana, nagkinahanglan pa na og 3 seconds? Wow, oy, inigbuto automatic, why 1 second? Unyag mubuto ang kalibutan, kinsa may mahibilin? Pero kita no, Kuwang kay tananing maong pamalandong nga ang nagkupot diay nato mao ang Ginoo. Mo na nga bisan pag ang inahan sa bata nga masuso, makaako pagbiya ni anang bataa didto sa basurahan, makaako pagbiya anang bataa didto sa iyang ginikanan, makaako pagbiya anang bataa pultahan sa mga simbahan, pultahan sa mga monasteryo, tungod lang sa kauwaw, tungod sa kasakit o kasakit, ang Ginoo, bisag ato pa siyang gipatay, bisag ato pa siyang gisalikway pag-anis kalibutan, wa gid ta niya bayae bisan na lag 3 seconds, kay kahibaw siya we need him, nagkinahanglan ta niya. Kita lang usahay malimot ang nagkinahanglan ta Ginoo. Arugante ra kay tang moingon, "I can manage, I can manage." Eh kuno, lingi ako na imong tupad. Pangutan-a. Pangutan-a ba? Nagkinahanglan kag Ginoo? Ina, nagkinahanglan kag Ginoo? Nagkinahanglan kag Ginoo para sa imong buhok o parlor? Nagkinahanglan kag Ginoo para sa imong kilay? Ha? Nagkinahanglan ka Ginoo para nang imong naong, sa color sa imong naong, sa color sa imong kuko, sa color sa imong panit, o kanang tigtato mo imong gikinahanglan, kanang tig manicure og pedicure mo imong gikinahanglan? Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong balay o ika maoy nagmanage sa imong balay? Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong yuta o sige kag pangangkon og pangural anang imong yuta? Kuno, imo kunong yuta. Nagkinahanglan kag Ginoo diha sa imong livelihood o ikaw na lang kay nag buot-buot unsaon nimo pagpangwarta hangtod sige na kag engage anang 5-6, sige na kag engage anang corruption, sige na kag engage anang mga pamaligya anang mga drugas, pamaligya sa unod ngadto sa isig katawo? Kanindot, no, kung nagkinahanglan ta ani Ginoo. Ang pari nga nagwali karon, nagkinahanglan ni Ginoo para makawali? Or moingon ko, "Ada, sikat na kay ko oy, daghan na kay tanaw nako. Layo ra kay mo nako." Ako, kada gid nako misa, moingon din ko, "Ginoo, pawaliha ko. Kay di ko nimo pawalihon, mawa ra gini akong tingog kausa." Wa na gyud. Pareha ni Zacarias, gikuhaas anghel tingog, paggawas dito sa iyang insinsuhan, gasinyas-sinyas na lang. Kanang inyong tingog nga sigihan ninyo gamit pagpangasaba, kuwao lang nas Ginoo karong taod-taod, patay gid mo. Ala, sige, gamita pag nagpangasaba. Nya ang pari ra ba, kusog sad mga saba, kasaba anday sa kristan. Kusmura lagi naong sa kristan ganiha dire pagsuod nako. Arang-arang karon smiling na sila, nakabawi, no? Ganiha pertig yung kusmura kay galago tingiton siya, ikapay lit kay muso diha, ikapay magsigig yaw-yaw na mo. Basta kuhaon is ang akong tingog sa Ginoo, no? Wa na. Di ba? Or madakinas lang ko anang hagdanan. Nya ma-slip disc ko, di na ako kabarog. Wa na. Nya ako ning ipagarbo. Ah, ilasa. Kamo mabangga na rong habal-habal inyong sakyan? Or kamo ba'y mabanggaan sa balhabal nga dagda, sa balhabal nga hubog sad? Or sabog? Wa na mo. Nya maparok na inyong odias gutter. Wa na. Mana mo. Nya kanagi inyong no. Oh, na siya. So unsa may buhaton? Sama sa Ginoo, kinahanglan tang magbinuotan ngadto sa atong isig katawo. Sama sa Ginoo, dili sad ta malimot sa panginahanglan sa atong isig katawo. Giko no, pangutan-an na imong tupad. Practice practice lang ni ba? Ingna, unsay imong gikinahanglan karon kay akong tubagon? Ingna ko no. Ingna siya ba, ingna. Sa makaya lang nako, ingna, unsa may imong gikinahanglan karon? Ya. Ya, moingon din ang imong tupad nga katubang akong utang ay lang to paningla. Eh, wa jud ko ikabayad ato. Ah, nindota, no. Nya mingon ka, "Oy, sure." Ana, la nindota ka, no? Pero kita, no, di kita kamaong mo mangutana bitaw sa ato isig kataon sa imong gikinahanglan. Ang ato ra gyung ginahuna ang atong gikinahanglan. Sige lang kita gunahuna sa atong gikinahanglan nga usahay hastang panginahanglan sa atong isig katawo ato pang negosyohon. Kana ding way kwarta, ipa 5-6, pautangon og 5-6. Ang mga maestra in town na naglisod sa ilang kwarta, i-loan pa gyud ang ATM. Wa gyud maikog sa maestra nga perti in taong tudlo ana. Unya ang ATM pa gyud kaltasan pa gyud maayo. Ingon ana bitaw, no? Ay noon kamo mga maestrang ni ating ron dinhi, wa man mo maghimo ana, no? Duko duko. Nadaghang kay mapahimuslano, no eh. No na nga ako bitaw maluoy jud ko anang uban nga kanang magsige bitag yubit siyang isig katawo niya mo text nako, "Pader, nalipay baya ko, pader, nga na-cancer ang kabit sa akong bana? Ha, bago pang na-diagnose, pader, lipay kay ko, pader. Ay nalang jud kog ingna nga dili ko malipay." Ana. Niya ako sang teksan, "Unya og ikaw mo ay makanser, malipay ka?" Di na mo text og balik. Ah, nalipay ka nga tuwa ang kanser sa kabit sa imong bana og ana ibutang nimo. Parehara sa datong inahan, "Pader, kaluy in taon akong anak, pader, kay duna man gud ni siya bana sa una, pader, kinasal sila, gibiyaan, pader, tuwa. Gakuyog in taos kabit, pader. Nya ang akong anak ron, pader, nakakita magbag-ong laki, purtigyong buotana, pader. Di man sila makasal kay kinasal mas una. Nagpuyo na ron sila 3 ka tuig, pader, pero perti gitaong buotana, pader. Mauna gini ang laki para niya. Iampo in taong kong anak, pader. Naku, i-file mo og declaration of nullity dito sa korte sa atong simbahan. Arog ma-declared nga null and void na ng kasal niya sa una, pwede na na sila magminyo." Sus, pagsunod buwan, ningadto na kong inahan, "Pader, pader, pader," na ko. "So salamat jud kay Ginoo, pader." Nako, nga naman siya, "Nabangga ang gisakyan sa katong laki, pader, namatay, pader." Oy. Isa, sus, gitubag is Ginoo ang akong pag-ampo, pader. Ah, karon pwede na sila magpakasal, pader, kay patay naman tong iyang banas una. Us ako nga naminaw niya ba nako, "Oy, manang, nalipay ka nga namatay ang katong bana sa imong asawa kay nabangga? Haron ang imong anak makaminyo na. O gibali pa kas Ginoo nga siya mao'y namatay kay nabangga, haron makaminyo na tong iyang bana. Mao sa nang kalipaya imong bation?" Nindog na ta.